Sakit ang ulo, parang mabuwag. Ano man na yung amura magmabuak ng ulo siya? Amor lang ka, anong sakit mo na yung ulo na ako, parang mabuwag. Sige, anin ako, sakit ang ulo. Ayun ta, para po siya. Sakit ang ulo, parang mabuwag. Ako mo, parang mabuwag. Unsa man? Ganun ka na mo, doktor? Kanago rin sa doktor ka, ako ulo parang mabuwag na gayo. Dali siya mo sa doktor. Idalog ka ni doktor na bado siya. Ta, tumidugin siya. Dok, tumado. Dok, dabang dok. Dok, tumado. Amo ni para check up dok. Nansam din na siya. Sakit ang ulo. Kabangin ko dok. Kabangin mo ko sinti dok. Kabang yung taon na mo pasinti, dok. Ala, sige dire, lingkod. Ala, sige dire. Are, lingkod. Dok, Patuloy na ninyo yung pasinti. salamat kayo dok. Unsa man gini siya? Unsa man gini bate ani niya? Kabangin kayo dok. Unsa man gibate ini mo, sir? Kabangin. Unsa to yung gibate, sir? Ang ulo, dok, parang mabuwag, dok. Ilong na, sir. Gambali mayo dok. Kalma lang, sir. May manggani ka, sir, kay imong ulo, mura ka buwak. Dahil akong buwak, mura yung na ulo.